Dunay usa ka philosopher, ancient philosopher, matod pa sa atong seminarista, ancient philosopher kana siya padre. Ginganlan og Heraclitus. Miingon siya, the only constant in life is change. The only permanent in life is change. Wala gyoy permanente nining kalibutan na, ang tanan magkausab-usab gayud. Busa maura nay permanente ang kausaban. We always encounter change in our life. Usahay, adi kay usahay, kada adlaw do naging mahitabo nga kausaban sa atong kinabuhi. Tingali ang panahon, kamatikod mo ni atong milabay mga adlaw, pertigyod ka igang, no? Humid kaayo ang ato ang panahon, ang palibot. Kaganina nakadungog ko sa arangkada ni Leo Lastimosa, iyang gi-interview ang former director of Pag-asa, Mr. Tabada, kay ang hangin kuno, kung doon na gani siya ay tubig nga nada sa hangin, muna bugnaw atong pamation. Apan kung way tubig ang nada sa hangin, pirtigyod ka alimuot, ka igang ang atong bation. Nya tungod kay summertime, kining bulana ang Mayo matod pa niya, mao kunoy pinaka-init sa tibuok tuig. Muna mo sinati gitag humidity. Muna ang mga changes. Doon na po'y changes sa panggobyerno, doon ay changes sa simbahan. Kita gani matag bag-ong kura, makasinati gitag mga changes, mga kausaban. Kausaban diha sa pagmisa, hinon ang misa as a whole or unsa ni per se, wala ginay usbo ng pare, wa mi katungod pag-usab sa liturhiya. Apan tingali sa iyang iyang style, ang gitason or ang iyang pag-deliver, ang iyang pagmensahe, doon naging mga changes because change is constant. Matod pa ni Heraclitus. Busa, doon na kita'y masinati o doon ay ubang mga tao nga tungod dili ganahan og change, masakitan sila. Or ang uban tingali, mo reklamo, masuko, ang uban mo musupak, apan dili ginato na ikasalikway, ang ayan ginang dawaton sa tanan, nga duna gyoy kausaban, because change is permanent. Dunay mga significant changes nga mahitabo sa atong kinabuhi. Sama karon, kining gitawag og new normal. This is a very significant change. Kaniadto sa wala pa ang COVID-19, makasuroy ta bisan asa imong gusto. Apan karon after COVID-19, doon na nay mga limitations. Dili na ka pwede mo suroy na ng mga dapit nga dunay daghang mga tao. Kaniadto makabisita ka bisan kinsa imong gusto. Apan karon after COVID-19, dili na ka maka yano-yano og bisita ni bisan kinsa. Bisan gani imo mga paryente, matod pa nila kaniadto, do na gani mo uli gikan sa abroad, sus ang tibuok banay, ang tibuok barangay, musugat gyud sa bag-ong niabot. Apan karon, do na gani mo abot, bisan pagikan Cebu City or Mandawi City, moabot dito sa probinsya, ang tanang banay or tanang barangay manago, uy, naabot ang taga Cebu City, makuyawan. That's part of what we call change or new normal. Ang atong kinabuhi nga Kristohanon, doon na say gitawag og change, kausaban. Nya kinahanglan ato gining dawaton bisan og sakit, gihulagway sa atong Ginoo sa ebanghelyo. Every time a new idea or new
practice or new norm or new unsa man ka basta kabaguhan ningon si Kristo sakit gyud ni iyang gitandi sa magbabay nga manganakay because the birth pang is painful. Kasuway na mo panganak? Kasuway na mo pa? Uy, apa mo kasuway? Pag sure, uy. Sakit ng manganak. Kasuway day ka padre. Sakit ang kanang manganak. Apa niingon si Kristo, after the birth, ang kasakit or ang kasakit mahanaw kay mupuli ang hilabihan nga kaanindot gumikan kay dunay bag-ong bata nga nahimugso. In the same way, kung pananglitan sakit ang change or ang new normal lisod dawaton, di na ta pwede maglakaw-lakaw nga dili magsulob og face mask. Muna giingon po ni kisaning sa Pikas Istasyon si Jipoy, ingon siya nga ang advantage kuno aning new normal nga magtaod ta kanuna og face mask alang atong mga sagoy kay ang mga bana kuno nga mukuyog siyang kabit di na masakpan sa asawa kay di naman mailhan nagtap-tap naman sa iyang hitsura iyang naong kapait kay dili na ta pwede maglakaw-lakaw nga dili magsulob og face mask. That's part of the new normal. That's part of the changes that happen in our life, in our history. Usa ka dako kaayong kausaban. Muna nga dinhi sa ebanghelyo, giingnan po ta ni Kristo, dunay iyang gi-introduce nga mahimong usa ka significant change sa atong kinabuhing Kristohanon. Mopuyo kita gitawag og new normal. Bag-ong kinabuhi ningon si Kristo. Mo niya mga panugon, mo niya mga instructions sa wala sa dili pagayod siya hingpit nga motaliwan physically sa kalibutan kay musaka naman siya ngadto sa langit iyang giandam ang iyang mga tinun-an, ang iyang mga apostoles, gitagaan niya mga instructions for the new normal that will happen in our Christian or our spiritual life. Ningon siya mo na ni ang new normal. Kung kaniadto, sagpaon gani kas imong aping, mubawas po kag sagpa. Kay that's normal, di ba? Muna'y normal, old normal. Apan ang new normal, ningon si Kristo, sagpaon gani kas imong aping, ipasagpa pod ang pikas. Ang old normal, kung labayon gani kag bato, labaya po bato. Nibukol gud imong una igo, basli pod aron mo bukol pod ang iyang Apan ang new normal, ningon si Kristo, labayon gani kag bato, baslig labay og pan. That's new normal sa atong Kristohanong kinabuhi. Lisod ni dawaton sa sinugdanan, apan ang musugod pag-practice niini makakaplag og tinuod nga kalipay. Because the new normal always brings joy to our life. Ang kabag-uhan dili na intended or dili ka na siya intended lagi ituyo aron nga muok-ok kita kundi aron muuswag kita. That's part of the dagan sa kalibutan. That's part of our life nga ang kausaban moabot gyud. Busa mangandam ta sa mga giandam ni Kristo ang iyang mga tinun-an for the new normal to come in our spiritual life. Ang mga gitudlo ni Kristo, ang espiritu nga moabot, maoy motukmod kanato paghagop, pagdawat, no, pagkakos sa new normal sa atong espirituhanong kinabuhi. Unya aron sa hinay-hinay pagbansay nato ni ana atong maangkon ang tinuod nga kalipay. Kay ang old normal sa espirituhanong kinabuhi dili makahatag og true joy. Kanang magsigilag binaslanay og dautan, dili ka na makahatag og tinuod nga kalipay, tinuod nga kalinaw.
apan ang new normal nga gitudlo ni Kristo, pagpinasayloay, paglikay nga mobaos og dautan ngadtos naghimo kanimog dautan, makahatag og true joy, true peace. Busa hinaut usab, dunay new normal nga taliabot karon sa atong panahon nga gidala nining COVID-19. Ato ka nang dawaton because change is normal. Change is expected in our life. Change is permanent. Apan kun ang tanan magbansay sa gitawag or mopuyo sa gitawag og new normal, uban sa ato ang pagsalig sa Espiritu Santo nga ipadala ni Kristo kanato, ang tanan mopuyo sa atong tagsa-tagsa kabuluhaton nining gitawag og new normal, ato gihapong maangkon ang tinuod nga kalipay. Dili angayan nga kahadlukan ang mga kabag-uhan, kay this is part of our life. This is even part of the life of the universe. Doon nagikausaban. Ang kalibutan kaniadto nagsumpay-sumpay ang kayutaan, apan after the so-called Ice Age na buwag-buwag. Doon nagikausaban kay akong balikon ang giingon ni Heraclitus, the only constant in life is change. And change brings us joy. Hinaot paunta, manindog palihog ang tanan.